Yan, sabi yung alagad si Kanginan Jeffon Morales, and then may partner sa mga diri si Juan Diten. Yan, sabi kita standard ng tulmanon. Kung ako ang pasultihon, always asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan. Okay, kumusta ka mga tanan? Merry Christmas and Happy New Year kayong tanan, no? Okay, salamat kayo. Mabungahong bagong tuig ka na itong tanan sa year 2025. Welcome, 2025. Okay. The year of tingali sa tani basta mabaw ang tanan ron totoo sa advance yung may recording. Okay, ako sa pasalamatan si Titing Tumulak, parintin lang ni Pari John o ni Dave Tumulak. Ngumusta kini mga Tumulak family? Titing Tumulak diha sa Marigondon. Kumusta niya napita? Okay, bueno, kumusta sa kong amigo nga si Montor Tatoy, Konsyal Montor Tatoy. Okay, ug sa akong amigo usab nga si Ryan Yuson. Salamat sa inyong pagpaminaw ug sa mga inyong mga kagalaan. Salamat kayo. Bueno, ang suot po karon og katagan ug pagtagan ay pinada kini sa usa ka lalaki. Lalaki kini mapatago lang sa ngan nga Dido. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sinder si Dido. Ingon sila no ang kabinyoon ko no para mulahutay kuno dugay kinahanglan nga magsinabtanay ang usag-usa. Kung kayo kuno usa kinahanglan tubig po ng usa. Kay kung parehas kuno kayo ang duha sigurado gyud nga mga sunog gyud. Pero kini akong asawa bisag bungangira kay ni baba. Mahal kayo ni nako. Mao tingali ni hinungdan nganong bungangira kayo kay nagsalig mang pinangga kay nako. Gusto na gyud unta ko makigbuwa ka niya pero di ko kahimoy ngano ka. Kun ngano ning istorya nako no. Kini mo'y ang pagsugod sa tanan ay. There were bells on a hill, but I never heard them ringing. No, I never heard them at all. There was you. There were birds in the sky, but I never saw them winging. No, I never saw them at all till there was you. Then there was music and wonderful roses. They tell me and sweet fragrant meadows of dawn and dew. There was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Till there was you. Tang tang tang. Dida! Ay, Kanta Ipagod ka paglaba? Jesus. Dahil sa ako padlaba na, wayagas tubig dahil. Uyagas! Uyagas? Uyagas sa may pagod pasabot? Unsay ibot may pasabot ako mo pagas? Ha? Tagayon si WD ko? Gamita ko na ng utok nimo. Na may puso na sunahan nga nung magkabagakot. Ay, taas ka linya dayo. Tuwa bitaw. Ako itong ibutang balde dito. Taas sa linya ay. Balde. May gibutang kang balde. Unya, naa ka nga nagkanta-kanta. Nga naman, unsa man ang balde nimo? Ha? Tawgon ka ato? Unsa magkahibaw nimo kung imo lang turo dito nga niya makadini? Ay, dahi. Lagi dahi. Magtalos ron ko. Magtalos. Magkalos ka. Unya, naa pa ka lingkod-lingkod. Nagpupot na sista nimo. Magkakot na dito. Puspos ko ng sista ni Muro ka ni Malaka. Puspos mahal ka niyo. Lagi. Magdali! Kidot ka dako. Peh! Isda, dahi. Ang agkan unta ng hilaw, siyempre lutuon yun na. Oy, Ginoo ko nimo dito mangutana pa man ka. Abay man ako gabi pa na natulutoon. Parihapon ba? Nga naman di na pwede kan og adlawan. Huwaton pagid mo gabi. Ay, lagi dahi. Lagi. Saon. Prito rin ako dahi. Ang mag-imaw ng balbo kawahon. Kapuya sa nimo kawan may utok ko. Lagi. Balbakuwahon ka ron. Unya, okay na magkakangan nung mapakamulihog na lihok na. Now na? Pakulata ka dito. Kinot pa. Kita na mong sitwasyon, pre. Oy. Ako, di ko mong silbiyan na, pre. Kanang singagan ko sa kong asawa. Piti na ako. Patilawa ko na yung asawa ko, pre. Pakita, di ako lusa ka. Masuko ka, pakita. Beta, pre. Beta mo. Aksyon yung sokol yun.
Inisukol ko na ko, inisata na ko. Sige, sigahan ko sa bata. Nya kurog ko sa tingog niyang sa taas kay tingog. Ambot, marag kapat yun nun. Labi na sigahan ko sa bata niya, marag akong lugsot. Ambot, kurog yun ko, di na ko tiyon. Mauna di ha. Naani mo problema, pre. Ikaw ko iba na. Sa ato, ha? Sa ato pa na. Sa kinahanglan nga. Bana, haligi mo. Ang haligi mo ay mo dumbol bongbong, pre. Dili kay ang bongbong mo ay mo dumbol sa haligi. Oo, sabi kaya akong buhat o taon, ani pre, taon goy. Ako, pre. Duda ko yung masawa, pre. Na, duda? Duda ko ka high blood, ha? O someday ka unon nun, pre. Baboy, pre, pre. Oh, pre, hingaon ka ng baboy, taon ng sawa. Huwag kang tanaw na, nga mura naman sa ganyan ng baboy. O, maura high blood, pre. Para dili na naman high blood, no? Ayaw na napakan na baboy. Kamauna yun na magkapa-high blood. Wala ko sabay ako yung pagkaon na be. Pakan na nagbuwad. Buwan? Ay, sakto ito sa preminggoy na. Kaya tumutintang ka na mag-yung kayo na high blood ng sige ka o baboy. Ang uban nga di ipakataki na. Husto. Pakanon ako buwan ako asawa. Papi, dali, papi. Tukoy. Dali. Come on, papi. Tukoy. Papi, dali na. Kakiyot, baboy. Kakiyot sa mga kaubar, oy. Sa? Butaka? Di na baboy, itoy na, itoy, butaka? Kaya ikaw yung nanay, dili man. Kan naman itoy. Sa? Kalang itoy. Animal bastos tanda ko ha, bugal-bugalon na, pahawa! Recorded by X Thunder Gaming. Bugal-bugalon, pe! Mas iro kapag daong sa akong itoy, oy! Pe! Papi, dali na, mamauli na ta. Mga bastos ang mga tao din, mga bugal-bugalon, pe! Wow, kahumot kis buwan. Ay, siya ro high blood pas mami ani. Tabunan ko rin na sila misa. Kaya siguro yung kong mukhaon ito siya ni kabot. Ha, nandugo ba nito sukad? Bila magsugad lang ko daan be. Nya, ako lang tabunan. Papi, dali, suod na, Na, naman ko siya. Siya ro sa puti. Simple kay high blood pa ka na. Dini lang ka, papi, ha? Ay, pagawas, ha? Kaya naman si Tipaon, musuroy, basig magkarga ka din, eh. Ha? Stay lang ka diya, ha? Kay mukhaon sa ko, ha? Okay, good. Dito! Nabota day ka. Ay, wa pa! Picture, picture! Hal-hal ka lang. Mo ginay sakit ni mo. Kita na siyang naabot na ta, mauta na pa yun. Abot, dyan ka? Nagsukad kay mukhaon ko! Nanay, sinukad niya. Ako rin itabunan na misa. Ah, nagsukad ka ng daan. Abi kay nahibaw ka man nga mukhaon dyan ko inig-abot na ako. Ha? Maura ginay nakapuntos ni mo na ako. Ready na gid ni mo daan ang akong pagkaon. Maayo kayo. Ay, ko nga mukhaon yung taon ka rin. Kaon lang diha. Unyara ko. Ah, mukhaon dyan ko kagigutom na ko. Ah, dito! Nga nang buwan mo na itong sudaan! High blood. Hilom niya! High blood! Pagkali ko pagkaon na high blood ako! Palitikog baboy! Pagdali! Wagin mo silbi ang itambag ni Priminggoy na ko. Kasi di ang pag-ukap sa kong asawa sa platong gitabon sudan. Pagkita niyang buwan. Pero tinuhay bara. Stilan anga ay. Wagin mo silbi na. Unya. Oh. Pre, ikaw na, pre. Uy, pre. Pastilan. Stilan, ikaw ba yan? Stilan. Ikaw na paring gwapo na ko, pre. Ikaw ba nasuroy, ha? Musta naman ka? May kini ara ka. Tagay ta. Ako na si Bangka, pre. Kaya ni ako kasamo. Pero, anong ni ara suroy mga pre. Ay, nasuroy ko ay. Abi na kong amo ni inyo, pre. Bidahan, pre. Huwag mo silbi mo tambag na ko, pre. Ang hatin Huwag mo ato, pre. tambag ba nga para di may blood maming. Dili na ko pa ka na baboy. Ano, ito man mo, pre. Oo, pre. So, ano ko pa ka na baboy? Kato yung gingon ba nga buwad lang. Sus. Maunay akong ipakaon niya. Oh, yung nuda, pre. Nahi blood pagyapo, pre. Grabe kay pre. Mas grabe pa pagka blood pagkita niya sa buwad. Huwag galing ka og buwad. Di high blood ha? Kuya, ako di ala, pre. Murag lisod niya ako asawa pre. Di madataon. Grabe kayo. Ay kabala ka, pre. Pwede ka solusyon na, pre. Porbeda. Parang di na namadag solusyon pre. Why pre no nang babas kong asawa. Grabe kayo. Ug
Sakit pa na, murag. Kanseroso gina. Napalagi solusyon, pre. Parehas ko na ako asawa. Ingon ana masal sa kanya to. Pero sa dihan nakakita siya na ako unsa ko mo masuko, pre. Aw, kakakoy. Ay, sargol, kay giunsa man yung mga asawa, day, pre, ha? Banghagig una, pakaliti. Kanang dili ba makatubag ba? Kanang pinadako og ang tingog. Kana bang magkabuang ba? Maratol. Nga inigtawag ni mo na niya, magdali-dali. Tinuod ka, pre? Ha? Muna ko buhaton sa akong, ay, sa imong asawa, magibuhat na ni mo? Oh, pre, oh, pre, oh, pre. Oo, niya, kuro si business ni mo. Ako, Rog, oy. Wala ko kita kigan sa pagkinurog yan, pre. So, mo, trabo di ko katuuan, anak. Ikaw to. Pakit-ot ka, pre, ha? Tawag ko na ako asawa. Ah. Pila! Ga, ngano ka? Beda, bukay mo budol. Litse! Nagpatutoy pa maguko sa bata. Ga! Batutoy mga! Oh, ga! Beda! Ga, sorry, ga! Kita ka, pre. Nag-urog na, pre. Kuyawa, gini mo. Sorry kayo, ga! Sorry kayo. Ipatutoy ni mo una ang bata, ha? Oh, ga! Di una ni mo ang bata. Unya ako, wapa! Sunod ka niya ako una ang patutoy, ha? Kasabot ka, ha? Oo, Lakaw, balik dito son. Kinanglan inig-tawag na ko, dool ka na yun, ha? Kasabot ka! oo, ga! Lakaw, sabat! Lakaw! Oo, ga! Son, yung balik! Son! Litse! Yeah, Oh, Rubeda. kita ka, pre. Ha? Ano, awa. Tuanos. Mari ni mo, pre. Awa. Tawag ko na kong balik. Ha? Tawag ko na ko sa... Pintura! Ga! Ay! Pre, Ano? napadul, pre, namukmo tao. At lang ni muna. Oh, sorry, ga! Sorry! Ngano, ga! Oh, kiss na, kiss. Kiss na yun. Dali. Dali! Naman si pari, ga! Wala akong pakialam. Kiss! Oga! Sige. Lagaw balik to, Rod. Dali! Oga! Ay! Pre, namukmo na sad, pre. Danghag ng bayan. Kita ka, pre. Nagkamubo lang ko ang ipudin nila dali, pre. Kita mo ko aning salida, pre, ni Bert Consuelo, Project Rubias. Ha? Suka gini mo, pre. Huwag ka mahadlos ng galong, pre, no? At galong naman. Kanto bang mingon ka, nga, wala ako makialam. Ayuhan mo, galong, pre. Ay, maunay usas mga teknik, pre. Mas maayo gani nga tagalugo ni mo para dili makatubag. Ah. Di makabaos kay, di makabaong mo tinagaw. Mauno? Oh, ingna na, pre. Oh, sige, pre. Unhan ako pinasingka ko sawa. Oh, maunay teknik, pre. Unhan ni mo para kung musingka po siya, at least nagkauna ka kay kanang iyang singka. Baos na malang Oh, di ba? pre, bawas lang sakto ka, pre. Mauray bato na ka, pre. Pero, ang ako, bidang kurog na ba dahil ko, pre, basta masaka niya tingog. Unhe lagi. Una, no? Oh, ayaw pa una. Inigdool ni mo sa dili pa sa kasulti. Unhi og pinasingka. Unya Tagaluga para dili pa kabaos. Kay basig di siya makamao mo Tagalog. Singka nga pinatagalog, pre. Gets mo? Okay, pre. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo ka ning gitambag taon si Preminggoy taon. Pero di ka taon ni mo tinuon ka. Magtita akong asawa. Pero samok. Ako lang yung tumanan kong asawa siyang gusto. Sayang ganahan. Mausay kong yatag niya pero may gubot. So kag dadon ni ako asawa sa doktor, no? Pero katong iyang tudlo na ko nga katong kanubuan. May pakaon ako samot, no? Pagkaibla din noon. Ni samot, porbida. Ako lang itong dadon ka akong asawa sa doktor. Tubanan ko lang kani siyang gusto para may gubot. Katong imong giingon nga mura na magpanglipong, dili ka mapdos. Ay, mao ba, Dok? Siyempre, maglipong-lipong ka kay taas ka man kayo dugo, high blood ka man. O delikado na, mao nga ayaw kayo palabig kaon og baboy, labi na ka ng tambok. Ug mahimo nga dili na kamo kaon og baboy, mas maayo kay magsige ka lang kaon ana kuyaw kaayo sa atake. Kanang tambal, tumara ka na ha, ako kanang resita nimo para na sa high blood. Salamat, Dok. Muhuot usahay ang akong tangkuko. Ay, di na ko mukha og baboy, uy. Dido! Ay, asa mo ko rin tawhan na.
Trabaho pa ba ako? Dido! Ay, asa mga ning panuhap eh. Mau ginitang hana maka high blood na ko ay. Dido! Dido! Langga! Salamat yan. Kasukar yung tayo may kayo na buti. Kandam na ko siyang baon. Sukur bagi po tao. Langga! Diyan ako kusina, langga! Sa ka man ay bungol ka di ka kadungog kaugway. Nitawag naman ko ni mo ato. Yawan di magkamutabag. Ay, nagsukad mo ko langga. Awa. Sige, dali na. Ay, kasuko. Kay sukad karon di na ako pabadlong ni mo. Di na ako gusto nga masuko ka pa. Tanan ni mo gusto akong ihatag. Tinuod ta? Langga. Og niya. Gandaman ti kasi mo paborito. Humba og kaning crispy pata nga. Pinalata. Galing humba. Kinupusan pa imos pasil. Paborito mo na ni mo, di ba? Gusto mo kag sipo, di ba? Gapilan sana akong buhat pinikas. Ikaw wag isnaw ni mo Dido. Oo naman. Gusto ko nimong patyon. Hindi tao lang gawin. Unya nga na bakanon ko ni magbaboy na bawal na nako. Bawal na nako, ha? Ikaw no, gusto gid tingal ka mamatay ko. Kay may plano kang maminyo kag dain mao ba? Ha? Bawali mo lang ga? Gusto ka mamatay kog dali aron makaminyo kag dain, di ba? No. Pues ikaw una ang patyon nako, ha? Ikaw una kong patyon asa tong pinutin ako, ha? Magbida sa di mo dahil. Asa tong pinutin ako? Aday! Ano ako problema? Suko. Kaya akong yada magbaboy akong asawa. Maumring paborito yun. Sangin lang ninong ko nga ako si Patyon. Ayaw ka rin kung naas kong asawa, ha? Kung samday akong buhatong taon na niya, nga din sa bahay blood. Palihog bam, tabagi ko niya, nabari mabasa sa Bible bam, nga di pa ka nagbaboy kay may blood. Kung saman kung kami pasultihon, Dido. Ang sender na ito karawad lawag, Gulya. Kinis Dido, Ate Pres. Kasi nga? Dido. Dido. Dido, problema niya, yung asawa isog kay Ate Pres. Mm. Niya, maldita yung kayo. Tanaw nga buhato niya, siya lang pirmi sa iyo. Ingon niyang amigo nga, ayaw na ka naghumba, pre, kay masamo ito kay blada na. Giandaman niya, buwad, sus, pag-ukam sa ko, buwad, at purting ka sa paan niya. Yung asawa karon niya, gitubana na tanan niya, wat sa kibaw, nga yung asawa, nagpa-doktor. Niya, iyang tubanan tanan, palitan niya humba, niya, palitan niya kuan, niya, batagal pa niya sipod ko, buwad, pinikas tanan. Sukom sa niya asawa. Ano ba, ano ko ni mo, napatyon ko ni mo? Ha? Anong patyon ko ni mo? Kaya plano ka nga, magbinyo kag lain. Pastilan, paita, ti preso. Wak siya kasabot. Mao niya yung problema, kung saan ko niya kasawa, di ko kasabot. Mao niya nga Sa ato ba yung asawa, Gulyat, di na mo kaog baboy. Di na, kay bawalan sa doktor. Di iyong dang ingon ang iyang bana nga, ayaw na anay kay bawalan. Wa kay bawatan niyang bana, maldita kay asawa. Kaya si maming. Ma'am, mao niya ko para na ko ati preso. Kuan lang, adabil na nag-utan og isda no. Umay pa, utan Ano lang. isda, simple like ayo. Simple kayo. Lami ang kay utan do no. Vegetable imong ikuanta, andam niya. Na ako ati Isda. pres. Mangutan ko gay, kabunggay niya. Dahon sa paliya, pastang lami ati pres. Ako, ako ka suway na daon sa Udlot palaya. ati pres, udlot. Ang akong ganahan, Gulyat, kamunggay, sikwa, kalbasa, ang puti, okay ra ko. Dahon sa kalbasa, kanang udlot. Mo ba? Lami kayo. Buwak sa kalbasa. Kalbuwat sa kalbasa. Lami ako tano ati pres. Nindot yung kayo. Ang akong saging, namuso naman. Imo hang katong sa pangalan to mundo. Mundo. Oo. Namuso naman. Ah. Ako na ipatangtang kay Muray. Kung ano man, taas na magap. Itangtang na. Tangtangon kay ipautan ko puto. Oh. Ay, puso, Lami kay saging. Putana niya, butang tunok. Lami kay ano? Maulay kanon na to mga kita mga idarana, di na kita kaubaboy oy. Apool na po. Pero barbecue, Gulyat, ganahan si Bukaw, kumsami di ka ang sauce. barbecue, oh. Kanap ito. Kanang naisos. Anak ko sa Talisay, dagang magkarikaw Talisay. Di ba? Anong bangus nila Asa sa plaza? Oh! Kung kailan. Di ba? Ang imong apo dad alito kay naa sila ikaw na murag bumper hospital nga magdagandagan di- o nya siga kayo ng mga kuan nila mga bata na kayo. Mayo giri gawi si Ang ilang kuan sa mga bata gyud. nalipay Ilang kuan, kay oh. Pasko man para sa mga bata. Nga toy dagan ditong ato ko dito mukaon bagos bitaw nga boneless. Oh, sus. O niya agbutang tamatis ang kuan mo ni akong Lagot. ganahan dito. Huwag barbecue. Diba? Unsa ito mabasa dia? Dali. May tungkol din sa iyong ipangkaon, no? Pero nag-control na siya kay
sultihan naman siya sa doktor. Apan atong balikon dire kung ari ka dire sa Marcos 7 verse 16. No, correction, verse 18. Marcos 7 versikulo 18. Ang inyong palabot samara sa uban, wala ba di ka mo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Kaya ang pagkaon dili man nosud sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, iyang ipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. May padayon sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya kay gikan sa kasing-kasing ang tao makanuna og mga dautan, makahimog sa lawayong pagkigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagkapanglimbong, kalaway, kasina, pagdaot og uban pa. Daghan man ni dire. Sa ato pa ba, ang baboy, pwede yun din ang kanon. Kanang uban nga di mga ubaboy, nakasapa sila na siguro, no? Kaya ningon mo, Jesus nga, ang tanang pagkaon, pwede na kanon, kay limpyo na, di ba? Ang iyang buto sa botani nga ang gawa sa kasing-kasing ang ato ang kinaiya nga dili mao. Og imo ning mubuon mo ra gud gingon sa kumigong pare. Sige kag simba di wa ka magbago. Pero ingon ana ba? Bitaw. Sige kag simba, di wa ka mag-usap sa imong kinaiya. Kung sige kag simba di na ka magpakasa, pero ingon ana ba? Kada bitaw doon na kay bati nga kinaiya Goliath. Murag ako inanap taong doon ako dili maayo no mag-apo ko sa Ginoo ko ni Lord hindi ko ganahan ani kinaiyaha pero ngano man nga mauji kinaiya na ko dili na ko kalikayan kita kog babae nga nindot ba ningod ko Lord kuan na lang ni Lord mauna lang giko kuan niya akong mata murag hanap play ko sa ni magta Lord di na ko gusto makasaan ni Lord di na ko gusto sailuan ko Lord sa magkakuan dili man na kalikayan Goliath uy kay ganahan mo sa kag nindot di ba nindot nga butang, ganahan ka. Nindot nga tao, ganahan ka. Makaklaro pa rin kay guwap, makaklaro pa rin guwapa ni mong itanang Goliath. Kanang pikas ya. Clear pa man kanang pikas. Kaning left side na ako, kaning naman side na. Nadawat ang akong usara mo ikuan. Blur na. Unang moingon ta Lord kuataw ni mo naging nga mga matang matintalon mo tingali na Goliath no. Ako Goliath lain sa ko. Unsa man? Paya nay mo ingon kay mong pikas mata di nakaklaro. Ako di sad ko klaro, pero lain ko. Ano man? Di man ko kaklaro. Di solo ko hitap oy. Unsa yung buhatan na gani oy. Ang taon eh, sawa taon bam. Ngabla ko untay yung buhaton ko no. Siya may sayop. Nadia sa. Ang kaning ang kini siyang asawa kanang moy pagaingnon kanang na ang karon kay nagbago naman na siya, maglikay naman siya sa iyang mga pagkaon. Sa ato pa dili na tingala na si mga sigpaningka, dili naman siya ma-high blood. Dili naman siya pagka doktor ka na maka-high blood, basig dili na siya masigpaningka. Ay ko ingna nga kaning atong pagka maldita or sa tungod sa high blood dili uy na may dili high blood na ana gyud ilang kinaiya, di ba? Manan dili tungod sa high blood. Ana gyud kinaiya sa tao ngayon ana nga dali maniyo, dali mo flare up. Patira niya. Ay, wala brutal ka Di siya. ka kabuok iro nga nagdubog. Hanan na patin sa gaton ba ito di sa baba iro at bre. Ha? Paakir kayo sa baba iro. Ang tiil? Gisugat sa iro. Di ay. Patira taniya. Sugaton bitaw si iro yung tiil sa baba. Ay, Pakan. hala no. Okay, ang iro nga iro nga naglubog Goliath, wa ito siguro kanang iro bitong dili mo pagot pa man mo maap. Nagi kinaiya. Kinaiya. Iya gina. Nga kanang brutal sa mga mananap. Mananap ito? Brutal mga tao. Mga tao. Ikaw kakagi brutal bam. Ay, lain to iyang agyan brutal. Lain. Buta ko roman to. Kasi nga na to sender dito kanang na-obserbahin na ayaw na siya pakanag ka ng mga makapa high blood niya pan pananglitan og high blood yapon sa kinabi sa kulan siya makaon sa itong mapagkaon nga mga nakaingon ari nakadiri sa mga pag-ampo hangad sa Ginoo nga naot punta nga hikapon lang yang kasing-kasing no kay mausab yan pag-record ako 76 Pasko pa baya pungpas mga pare nga og ari ka ni Mama Mary wagi sama ka mapaabsanon kapag ingon nga bumabdos ka ingon siya nga sulugoon ako sa Ginoo matuman untang imong ingon diri ka nako mas sinugtano man tinahuron ikaw karon babae ingon nga nay mo ingon mo bumabdos ka ni siguro kay labti mo okay ka May tinoda. mao na nga
kanang iampo lang basig kuwang sa mga pag-ampo. Anyo silingan. Wa ko na kahisgot ko kanang mo adto pa mo sa simba sa inyong tinuan. Bisag asa mong tinuan na bilong na ama mo yung mga pagsimba. Naamoy ug ari kas kanang nailaing tinuan gitawag na pagsangyaw. Naay uban pud kanang semana sa pag-ampo kung ari ka sa mga protestante naman ni mga ingon ana. Ihangad dong kay base na lang og kuwang na siya ba pag-ampo kay nganong init siya buot. Og tungod sa mga dikaon, minusin niya pagkaon, ay napakana na pinmig mga kuan, kanang fiber, sa mga fiber, kanang mga kanon, tinon. prutas. Anang broccoli, Broccoli. Kanang mga spiral. No. Ano siya? spinach. Spinach, spiral, buhok, ng spiral, bayot. Pero ingon na, Spinach. init pa naman siya buok lan, buot, init o buot, kanang, natinga ako, panahon sa mga gimaton sa magtiayon, di ba kasi malapot sa singkahan, sikaran sa singasawa? Tinoda. Ug wa say gana na Manikmat, Oo. May nang makaunas di dog kuan nya mo yung manakap. Wala tao siguro dito. Pay taloya dito. Ano na lang daw kay ninot man sa nagkaroon nga kanang nakakonsulta siya man na konsulta siya doktor at Doktor. least no concern sa siyang health. Kana. Diskutan diri lang nga dako kay sa gawas, diskutan tayo wala. Si. Kanes iya. Kapok lagi kay mura kuno sa baboy. Oo din no. Ano na lang dong nya. Iampo kay patod pa sa diri dong Jesus bisag unsa tong ako bitaw sa ako'y prostate cancer wala naman kay ko control sa pagkaon ay kaon man lang ko bisag unsa. Sa Kinabit tayo nagkuan diyan nagpili nagpagkaon aron mangyapon mulakaw tag mulakaw na Una gyud. mo si Dr. Piking Lim, wag yun tumartambal. Wag yun. Wa sem Wag yun. inambal. Maotog ingon sa iyang Ano man? anak nga bisa kung saan na mo si Papa, di gyud mo Nga tumartambal. naman, doktor, Apo, tama takip doktor. mo. Say, may Doktor siya. pagilon sa katigwangan nihan lang gihalad. O sa tulan, ang mga pagkaon pilion. pilion ang mga pagkaon. Diluwa man tong Kulay ko ay puzzle, tihon.